Usa ka lalaki sa Iligan City ang nadakpan sa kapulisan human ini gibugaw ang duha ka mga babae kung asa usa niini menor de edad. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pagawasang bay. Dakpan atol sa entrapment operation sa Task Force Iligan against USAIC. Kining 45 anyos nga lalaking sospek sa barangay Tibanga, Iligan City niadtong adlong Biyernes. Sigon sa otoridad, nga ginabugaw matud pa niini ang usa ka 16 anyos nga batang babaeng menor de edad ug usa ka 18 anyos nga babae online. Nagrenta matud pa ang maong sospek og boarding house aron mahimong holding area sa mga babaeng biktima. Na siya girang invite dito ng mga group of women, no? Minor or adults, no? Na kanang ginapakaon niya, ginahatagan niya kwarta, of course, ginakuan po niya, gina-convince niya, ginasabot niya na ma-involve og kanang sexual activity. Sa maong operasyon, na-rescue sa mga otoridad ang 16 anyos nga biktima. Lakip na ang kauban ni ining 18 anyos nga babae. Dali silang gidala sa DSWD alang sa mga interbensyon nga ipahigayon kanila. Nasayran sab kuno sa PNP nga daan na nga adunay kasong drugs ug carnapping ang suspect. Sa karon, dugang kaso na sab ang atubangon ni ini. Gifailan og kaso, no, for Republic Act 7610, no. Child Abuse and Sexual and Child Abuse Act, no. Dayon ang katong kuan 2 counts of human trafficking. Pahinomdom karon sa kapulisan sa mga ginikanan nga bantayan ang ilang mga anak aron dili mabiktima sa susamang modus. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.